ni Apo kay nang ano dagat basta iya na hilabtan kanay mga grasya mabot tanawag ako hilabtan ka pagka ako adlaw dagan pagkain. Sige ra mo pag hilabat guys. Sige na hilabtin naman mi kay arong agrasya ray mo dong. Di man kagapon nakaghalin tigti kuan. Yung ratong Pero paman niyo. Kasi tawag nila nako na? Diyos na naikugan. Nga, sige, bakit hindi mo gitawag ko anak na? Ha? Sige, bakit hindi mo gitawag ko anak? Ha? Tapalungan ko na sila ko. guys, good morning! Karon di ay guys, nani bisita si Honorable Mayor. Karon ba din siya sa adlaw na? Good morning, good morning. Good afternoon naman good morning. Ada sa wala kay ikugan na pa ka. Among pa dai kasama ra mga katawa ning among ko ana day ba sa Jimen. Di man tadang na ang mga ngay apil-apil sa vlog pero amo ra man ning kalingawan na muot mi kay. Sige dani. Ikugan ko no nga unsa to tay? Ikugan ko no nga just no same M so mara na ang gi kay. Ilabtanan gyud. Ano ka jud? Anong ina-appeal na rin din, napaisilo daw deh. Ngano ka nga nakaingon man siya nga kanang ikugan. Barot-barot eh, bisig na yung musikil eh. Kani bata ra kabutan na magaling na ikuan. Wani say paki guys, basta ugon saray ko ano zinay libog ni bata pero ngonong hina no yus nung ikugan. Kamarami muskas mga tawo nga naging danig jus ng ikugan eh. Wala na mag-imahin guys, kaya na dami daning mangbas lagi na mo sa among vlog, natural na. Ano na ibo? Kuan ba di ang ngayon na kay kanang wa man na si Jay Paki sa mga kuan ga umay kag just nun si Ja. Just nun si Ja pero wa si Ja nag Nasas Ginoo pero wa si Ja nag apila-pila ng mga sangsang at kuan diha sa diha. Ano gay nag gusto ko nga itugan. Jaga ko kuno pod. Nang-scam ko na ko kasi mo yang approve ko na diha gid siyang gi-scam be. Kay ang scam pa ko aron na nagato aron. Bitaw guys, nazi tawo nga kanang sanana sige na hiruptanan ba na yon? Hilugtunan gid. Uy, ginabo. Igunting ng ikog. Basig ning sige na. Ano kay? Magisi. Di ako gigunting kini ko ano siya yang ikog gamay. Gawa na lagi mara pud ka na. Bitaw siya tawag sa ni mo ikugan nga just nung ikugan kay kanang haraman nang ipaliwanag din. Ada Ato pud so. Ingin na. Basig nang sige. Bitaw just nung ikugan kuno si Mem. Ano yang giingan nga. Kasi nagtako na hati ha. Sige ta siguro na siya tigay laybog te. Basin, tanong to ko. Sekarang ikog siguro na sa Mingdanan. Sige ta sila. Basin. Lagi jud. Kebaan. Ano na kani? Ano mo? Ngayon makusong ka. Ang pinaghanan supply sa tambal na rin. Parang nangyay mga maintenance. Max Bone. Kana? Naman parmasa ng baza. Ninong ko dana. Tasyo? Tasyo. Ang beyond B6 ba pa? Diyan ko dito. Bustol. Kuana, kanang may Buskupan. buskupan. Ikaw na yun ba? Palungot bang kayo, Rawan? Kung Kauna ay, kauna. Kauna TV. Mera. Para may naiga so, okay. Puro naman. Bilang Yung daan yun. Yun yung nagro panahon. Pusa kayo, kaya tag-inan na pagkakakamay ikugan. Ano ba itong ego na rin sikil? Nag-ipon. Harag, dyan. Harag, naharag. May mga harag, limbarok. May maasot eh. Ay, arang-arang dana. Harag. Arang din. Screenshot dani sa kuan bin. Screenshot sa katunog. Ikog. Ikog. Ate. Taon. Wala, ito sa siguro. Hindi ko na nakasa kay Bayo.
Ano kita bukas ko? Ha? Nagtagbukas tagrasya. Tagrasya ang niabot kaya nang ano, basta iya na hilabtan ka, na yung mga grasya mabot, tanawag ako, hilabtan ka pagka kapong adlaw, daga na kaghahin. Sige naman mo pong hilabot guys. Sige no, ilabti naman mi kaya rong agrasya rin mo dong. Di man kagapon na kaghalin tulad kay kuwas. Yung rato ni... Pero- Tama ninyo. Hotel mo. Pero kaya wala ka sakit na sige, wala ka sakit sa lilang kaliko. Wala man. Yung sarap yung gibati. Okay naman po. Okay na day ka. Very good. Very good children. Di mag-luwad sa ends. Oy. Ako, bisagin ang kog-scam, kaya wala ko ako ng scam. Pila ba kami na ng-scam? Hindi pa rin ang nagbuhok. Di ka kagkagyo na yung buhok. Oy, panudlay. Putli tila. O bawang ito na. Kalan. Tungsil na nakibas mo ka na ng blood eh. Siya man yata yung vlog lang, no? Kita kaya inanong mga ikog. Majugali kay ikog, ganyan di sungay. Sa araw mga ikog, iniikog mo sa punta ng sungay, lahi na na. Kasi kasabot ang ikugan diya, yung sana ano, kasi ikugan sa ikugan dito. Eh, kana manggungkuan, kanang yawa, ang hila siya natagak. Diyan. Ano siya? Nangingikog. Diyos nun ka, pero ikugan ka. Ano naman ikog? Sa tawag Nangingikog. nagtakuban. Char. Ah, Lagi kasi nagtakuban, eh. Nagtakubang. Nagtakuban. Buutan ko nung ikaw, sa tinumulitan ka. Amo na Diyos ng ikugan. Nagpakita ra ka nga Diyos nun ka, anja. Baka mo nagpakita ng Diyos nun ko, ako Hindi ko na kaya, baka na bang gubot, pasabot dyan ganyan Diyos ng ikugan ka. Kailan na, nakailan na namo. Kailan na siya kay ugwa na siya kay ugdi na siya ugwa na siya kailan ako. Kipo ba siya na ako sa ministry? Kipo ba na sila na kanang kailan na ako. Ugwa sa kailan ako. Ano yung nalulugas na ako? Kailan, di na. Kailan na. Shout out sa kuan ka nang ngay siguro na sa bayo kuan ko. So ko lagi sana guys kay unsa ko na yang nang scam ko no ko unsa may ang gi-scam taon Ginoo ko kay bawa pa lang jud mo sa tinuod nga sitwasyon kanang butang-butangan lagi tag istorya. Kani ko nung bay ako ni ipanghabong gada kay di man iyang bay kang imi man ito ning bay o koy labot taning baza kay jaha man ni. Ja guys, ang sisiya gamong tagahugas dari dia. Okay, lingaw. Hugas si Mayor. Why, lingaw te ends. Ngari ramdag ng Kita hugas. na nag-ikog dati. Ali naman, siwa na yung ikog. Dada, ipakita yung ikog, Day. Nang ikog. Nang ikog, ipakita na ikog. Kaya ito na ko, ganyan na magdani mo. Kasi karang ikog, gagayangan nito, guys. A few moments later. Ano mo na yung ako, Day? Magatutok na ako yun. Ha? Wala to, te? Ha? Patuwa na ako. Iya, nabutog lang ito. Pagkakaroon lang. Sabay nyo na kung ano yung doon na mais na. Ilaw na yung wala kaya, luto na. Okay, okay. Imbes nga wala yung pamagdag ug humay. Humay sa gili nga humay kay ang gali ko na maluto na hilahin mo na dahil sa mais. Ano to yung ninog mais? Init lang yun. Saman. Okay, init. Oh. What's it lagi ko init eh? Initan ko. Ay, yun pa niya na alam sa biglaw. Init para init. Kaya. Ano to? Ate Ems, okay, makita niyo natin. Bis nga kang gili nga na humay na awak mo yellow. Ang hilahin mo hon. Ano na to is. May nga ganap at ahamakat man. Yung nabisaan. Sanaul. Salamat na sa bugas. Ang grabe ka. Salamat na, ha? Una din na. Salamat sa bugas. Sabi na ko ng vlog. Kasi ba na mo. Salamat sa bagong pinagaling ni Ate Kuan, Talina. Salamat kay magka-update pa rin ko. Diyan, ikaw rin ang patsay mo. Ano man? Pero ay mo yun, kayo. Ano na ka mga Ito lawas ngayon kitig na. Ano rin mo? Ako na lang Marcos. Wow naman! Hi, di ko sa Kuan, sa kanang buzzer.
Kinsa ka din ang kagwa. Ay, guys, ako sa kuan sa nang bus dingin Emilo. Tara balik ha, para malang among kuan. Mama na kay Boss Life. Nja. Sa today? Ano ba today? Umulo sa bahala siya kaya nagigusyo ko. Seryoso, seryoso. Sa gini sa today? Puglas yun. Sa today ano dito hoy. Dawa sa nga ko na gimay sa today. Iba na sa ito na. Sa today sa today ko daw ang gimay to. Diyos mo nga, ikugan. Diyos nun day ko. Sa imim day ko na Diyos nun ko nga ikugan. Nga makapunti man to sa daan. Kaya nga na ta. Sa di kay ko ka. Hani ka pa na siya te. Bao. Si suwat. Bitaw Ikugan. This it. pasatan man mga kita tao kayo ra sa kay nagtatag sa nato ka man kuan. Bawal judgmental. Kuno ka lang scammer kuno ka sa man tayo scam food. Ate. Kuti ba gud ko mamska nga susara mo kay wala kay ng dinero sa sitwasyon halos dali. Kuan nanay. Pinagsakripisyo pa naman buong buhay. Kanan dyan. Ngayon, pag-discuss sa mga scam. Scam galing about sa kaya nga sila sa kailangan nag-buy dami. Kaya siguro ka milyon-milyon nagmuhang sapit eh. Halos magaling magilak ng galing kang magdadaw. Kasi Grabe. dali magkatrabaho dyan. Kasi nakaingan ang parta ni Amy, scam. Uy, makaibaw ang parta, ang taon na ni Inday. Nagparali ko dito sa tanas. Construction. Kiri, ako dito ibaya dito sa kuan. Makita Kung kayo ko, bisag singkong doling dana, kaya may basin na kwarto sa Parasbay. Di ba bayan na po na sa Alicia? Makita ka po? O sila kay Bao nga puti ka galing sa Marivida to. Magnahan na, nag-utok lang sa tao nga. Muna-muna, sige na! Ang ganda guys! Maganda na. Diyan Kaya kayo mabisuwa na nila. Hindi na clear. Kaya na suwat eh. Ano ba yung sinabawag to yun? Kaya salim. Sige na rin, sige na rin. Thanks! Thanks, te. Mark! Ah! Parang mutas. Parang ka, mga ko ang dili. Parang ka dyan puti. Si Janjan di ay... Ganito ako si Janjan. Jan Marcos. Ganito si Janjan ko kay mas jeans na kung sa namahaw. Wow naman. Jan Ems, init eh. Hindi na si Janjan. Ate, dahil sa bawah. Parang pero ilaw-ilaw na. So, paano na lang tapos? Nagkamaan sila sa bahay. May na rin dyan. Mga pa sa igan. Meron ko na kay karang masig mag-apot na atong mga ikog. Kasi pag, labad, ano bang mag-police Wala na si Mim Gida, yung taon sa Santo Niño, ay sa simbahan sa Santo Niño. Asa man ito dyan? Simbahan sa Santo Niño dahil sa Valencia kay. Kung man ka na may, tumila pa rin yung kamera mo itong pili. Di ba na sa tunay nyo lahat? Kanay, Santo Niño simbahan din nga. Kanang na to, Santo Niño man simbahan. Kasi naman, nalipis pa rin eh. Naglibod ng pag-asa ating suwa. Malabian mo yung hotel. Kasi ang kita na to, magpala ng ikong. Di ba tumuwag ikaw? Sumama rin ako. Ay, sa rin na din, Diyos mo, ano, di ba bita ko, kasama ko din, Diyos mo. Sana all na iikog. Ikog sa sila. Ilapos. Ano na yung ikog kayo, yung ilapos eh. Mga manunuway. Hindi mo ba yung Diyos mo, ikaw, bali mo, ina sa mga kayo, pati yan ang mga Tapos po, kinabuhin na Amy, ingnan ba ikugan? tawa naman yun sa kayo, kita ko yung napinsan. Yes, na to. Okay? Ha? Patay na mo. Marami daw, ito na lang hinahan eh. Yun. Kaya wala kang nakasunaroy sa pag-vlog. Lahat tanan mo. Tanan na kailan nila. O, tanan na pwede nihapak ni mo at sa luwa ko. Hang na, day? Di. Ito man. Ano ba ito? Langalan. Nangalan na. Di ah. Hindi ko kaway ang salita ng sa na. Langalan ka dyan. Hang? Basta lang. Hang. Murag di, nakuti mo. Yan. Agri. Mga nagpugan, basta kayo nagkagusto niya. Panahon. Sana all.
Productive. Okay, gusto sila. Ang nahilabot sila. Hilabtan man. Sabot na sila. Kaya sa panangbutan mo, kung kasi hilabtan ni noon. Pag manunuway. Masuk ka na mga bad ng tao niya. Pininom lang. Taka inom butan. Mamingat. Wala yung makita ni noon. May wag tuod ba? Yan ang natin kay butan man. Sabagay. Nira. Kirain mo. Kita magpadulong ka kasi mga ginapakas na ito mga iko. Mag-abot mag Sa taot. Kaya na lang mo dali ate. Ay, Jack. Tanang ako betul sa kaya mo daghan daghan sa hindi mo. Ano may sa ko maramang istorya na mga tapos. Ikugan. Ko ganun scammer kay grabe pag komunista mo. Ay, ka pa nang bangko scammer. Parang grabe ako. Ito pag-isdaan nila aking dagdag. Sa labisda sa barong. Mura. Ayan sila. Ayun na sila. Okay ba ka? Ay guys, dili mi sa week kay nagtagbo mi sa nguyong ni MM kay napadaman si Ate Nana og nguyong ja ipada silang truck. Ja na po sila napod may padang bagas ato sa Cebu guys katong binlod may pada. Jada na bitbit nang MM baon sa isa daning janggi das karton. Salamat kay ko ni Ate Nana sa nguyong. Ja sa ilang driver po di ilang truck ni guys mag-deliver dari sa Bicol kanang sila may maghatod dari og kuan kanang mga product de sa plus guys sila mo deliver dari sa Bicol hagna og sa Tagbilaran guys maghihori kog limo na ng juice ikan na niya titalina guys sa kuan sa ano nang ang hiwaon kaya mo timplahan. Ay guys, ang hilak-hilak na si Ming guys. Kaya, ang isa ko nung ikog. Ay, iko, may luha na. Pagkatami kami, nguyong na. Doon namin nabilin. Nguyong sa Cebu. Diloy, bagsos, arang hangawan. Makahilak ko pa rin ng baladayan. Magsili ka na. Pero arang lami May alam yun. Hindi. Darag kuan guys, ang hiwa nga lemon juice. Na, butangan ng ice. Melon juice. Melon juice. Lamig goyong? Basta iba sa ngoyong? Paluwas lubi. Napunta Lawas man. guys. Ulam dan nila karne. Ulam Dara guys. Rayor, in man da rayor. Lami ra ba? Ano? Yan na guys ya. Hago sari naman lami ra dai. Nangoyong nasinaw. Ngoyong. Ito ko sige dyan. Dato tagi dyan na. Nagtupad sa na dito sa San Carlos Topit. Nagtupad sa na ang tuming Tara. yung ugang kuan. Chinese ngomong. Ang Chinese ngomong tag-as kay Hindi ilaha. was Chinese ka. Sure. Ano gyapon? Nag-vlog ko dai. Anja ka mong luto ning balik mo pagluto og dengag sa mong bekas mais ya. Mais amang gi. Dengag kay lami man di katong dagke. Karon dai guys, dinan nahilakan ning luto Kay lami man din nga bugas. So naka-adjust na ko sa una pa to sa una ra ko mahilak dani nga bugas karon di na so ko mahilak gigilangan ako sa mais guys lami man di ay. Oh, palo na. Palo na sa lubi. Oyong. Ja guys, maro to yung vlog ako kanang kuanday guys. Si MM nagtuog jang kuan sipon og luha sa kahang sa nguyong sa Dumings, nguyong Cebu. Salamat kang Ate Nana sa pada sa nguyong na mo dari nga grabe nang tuog among luha og sipon sa
kahang sa ilang kuan. Kasi tawag nila na ako na? Diyos nun nga ikugan. Nga, sige, bakit hindi mo gitawag ko anak na? Ha? Sige, bakit hindi mo gitawag ko anak? Ha? Sampal mo ko na sila ko. Tangay mo. Asa suyo na? Kuan man ni day karang nay. Naman ni karang nay. Asa man na? Coconut na kuan mo nang. Kanara ko ng coconut butter. Hey, Pookie! Butter coconut. You look sexy. Ang bago lang ma. Ato na ko di kitabi. O, sa ka dito ka? Tanaw kong kulasing. Kami siguro sa dito ron. Hapon na nako. Pero lahira ang sauce sa una o karon na, no? Ha? Lahira ang timpla sa sauce sa una o karon. Mas kuanto sa una. Da dilamihan ka lang oy kay. Magkadugay niya wakakaon? Wakakaon. Pero dari dere. Agad ka. Ja guys, nakadungog mo sa comments na sa nag-ingon na imi mo Diyos nun sang ikugan bitaw. Waman mi dahil katawa sa imi. Unja guys, kamon lang ihusga sa mga taong mapaghusga po sila gisig katao. Salamat sa inyong may isang pagsuporta. Bye guys, God bless. Bye.